Dilip ta mga kaidol. Ta mga kaidol. Ta mga kaidol. Oh. Itong dilipan mga kaidol kay ato paano na mga unas mga kaidol kay kuan. Dito daghanag unas na mga kaidol oh. Oh. Oh, daghan na kay unas akong saging mga kaidol. Dilipana na pud siya mga kaidol. Ara oh. Diri mga kaidol dito oh. Perti bagahag unas na mga kaidol oh. Tungod sa kabisi mga kaidol wala na gid siya maatiman mga kaidol. Kay diri man gud mga kaidol. Parte naghanang trabahoon mga kaidol. Kay sa ako ang pagtrabaho mga kaidol. Mamaningabuhi pa ko mga kaidol. Kay ug dili ko maningabuhi mga kaidol. Wala jud koy kaunon. Mo na ilisod dire sa pag-farmers ka kailangan jud pud nga naapog kay lain nga paningabuhi para nga naapog kay makaon adlaw-adlaw. Kay kun magsige lang ka og trabaho dire sa gingan mga kaidol, kini man gud tinuig man gud siya mga kaidol bago ka makaharvest ani. Munya habang naghulat ka naapog ka deadline nga lain nga pangwarta pod kay kung magsalig ra pud ka dire mga kaidol, pasmo jud ka mga kaidol kay tinuig man bago ka makaharvest ani. Unya ang financing ani, ang abono, ang paghinglo ani adlaw-adlaw. Ati manon gud gihapon nimo pero kailangan na jud kay paningabuhi nga pangwartahan nimo. Pangload, pang wifi, ana mga kaidol ba? Kailangan kita kugi kita. Kailangan magkugi gyud ta gyud kay ang atong pagkaon sa adlaw-adlaw mga kaidol di gyud magsilbi igwa kay pangwarta mga kaidol. Bahala ginagmay basta adlaw-adlaw na Ana ra gyud na mga kaidol. Sipag at tiyaga lang yang kailangan nato mga kaidol. Wala man ta magtrabaho sa opisina ato ginagmay ra basta sa kada adlaw bahala ginagmay basta naatay financial nga mo abot sa tuwa. Ana ra mga kaidol. Mo na nga kamo makarelate gid mo ani mga kaidol kay kung kinsa tong farmers diha makarelate gid mo ani nga pitig yung kapuya gini mag-uuma ka, farmers ka, kapoy kayo. Pero sa man pinanganak man ta nga pobre, laban lang gyud ta. Ana lang kay wa man ta gipanganak nga dato, pobre man ta. Bisag unsa ka kapoy, antos lang gid ta mga kaidol. Mo na nga kamo diha mga pobre, nga pares nako, makarelate gid mo ani. O mao ni atong area diri mga kaidol oh. Dako kay ni abot pa dito sa unahan oh. Oh, pakita na ko kamera hato oh. Taas pa kay na dito mga kaidol. Nya diha daghan pa kay gagmay diha nga bagong tinanon des babaw ara oh. Dito sa babaw. Na bagnot ginang uban diha mga kaidol pero buhi man gyapon siya bisag bagnot. Pero okay lang. Laban gyapon ta. Ana ra. Sipag lang gyud. Para ani oh. Dilipaanan man ni si mga kaidol oh kani oh. Putlon ta siya mga kaidol oh. Ba? Putlon ta na pre ani mga kaidol oh kani oh. Oh, putlon ta ni. Ana ra. Wa magoy mo kamera sa kuha mga kaidol mo na nga kailangan nga isa ka kamot lang akong gamit, nagdilip. Ana. Para ni mga kaidol oh. No kining unas atom ning tapukon gud mga kaidol, ani oh. Ang talon ta na mga kaidol oh. Ana mga kaidol. Wa may magunit sa kamera. Oh, ana lang. Isa-isa ka kamot ra mga kaidol kay way magunit sa kamera mga kaidol. Akong stand to aman dito nahabilin man sa balay mga kaidol. Aw. Isa-isa ka kamot ra ang magkamera niya, ang isa nagtrabaho. Ana ra. Diskarte ra mga kaidol. Salamat sa inyong suporta mga kaidol. Mga kaidol. God bless ninyong tanan. Bye-bye.